ako na pud ni si Ruby Probinsyana. Karon guys, ako mong pakit-on nga mag sakay-sakay mi ubang kauban akong anak, akong prinsesa. So maato mi karon sa dagat. Hi guys, ako mong patanawon sa among view diri sa dagat. Nami bangka mi kay linaw ang dagat. Kauban akong bana ug akong anak. Wani guys, mulibot mi matumis mga pang. Adlok jugo guys sa magsakay-sakay ingani. Hindi ka malamulangoy. Kay maabutan ta og balod. Basta diri ra tang dapita. Ha? Ina ta mo tugpang. Diri ta? Oh. Mo ni guys katutong lugar dito, mao to imong gi-joggingan. Dito dapita. Guys, akong anak. Mo ni akong prinsesa. Ya, mo ni guys, oh kita mo aning mga view. Katun dito dapita, naa dito ang whale shark. Kani Brumini Resort hapad sa among balay. Wala mo ba nang usana mo ka usana ko ka anak kay dili mi kaigo sa bangka. So guys, dili mo palayo kay talawan kay ko og dakong balod. Pero wa man ibalod, linaw man ninuon ang dagat. Asa yate ha? Ito na yate oh. Guys, padung nami mag libot-libot diri sa dagat kay ano siya oh. Na diri dapit ang butanding. So og buntag ko mo ari kaso lang bawal magudron kay ug day mga gis bawal magbangka-bangka o nagabuntag. Pwede ra ko mo patanawon og mo bayad jud ko ba og tan-aw og whale shark. Para makita mo sa mga whale shark. Mani guys oh. Kung Paris guys, ano siya, among driver na mo, driver. Ano among driver. Kay bawal man magsuri-suri sa kalsada, ari na lang yung magsuri-suri sa dagat. Pasyal-pasyal na namin sa dagat. Nabot-talibot. Nauntay nindot kayong lugar nga mo ngadtuon ditong dapita, kaso lang madlok lagi ko kanang basig maabutan mi og kanang bawd. Bawd ba na? Bawd ba na? Na diri ra mi dool-dool ra. Kay ako dili ko kabalo mo langoy. So guys, nindot kay ditong lugar sa babaw. Hindi mo gawas na tuki. Pauban guys, akong prinsesa. Hi. Say hi. Hi. Nindot kayo guys. Kay nahuman naman sa siyang module. So magmodule na po ni siya inagkaluni. So amo siyang gisuri-suri sa diri sa dagat. Kaya di man pwedeng magsuri-suri sa kuan. Asa? Moni. Naay ka ng sikat nga resort diri sa Buha kani Brumini Resort. Tapad ra pud ni sa among gipuy-an nga balay. Oh, nindot kayo lang sakyanan oh.
So naami ning dool mi sa Yati. Yati ni sa among silingan nga Amerikano. Kaso lang wala na siya. Ano siya ning dool mi. Hala, ay kadool kayo pa. Sa nindot kayo siya oh. Kaso lang natangtang ang iyahang kuan sa babaw kay nakuan kanang kuan sa bagyo. Ano siya? Kung sa mo dyan, Ilan lang kuhaan og tanawa rin tubig. niya, ano ito bag? Naanami sa kanang naimurag Yati. Ay, mga anak, ayaw mo rin mong buksay na. Ayaw buksay na. Wow, palayo na to dito. Nili, bahadlok mo sa kay dira ba kay maginalay na. Ano siya guys, namin diri lang dool mi sa kanang Yati. Oh, Kahapon nung tanak ko rin mag-shooting. siya pa dilya. Kaso lang, problema. Wala Ay diri guys kay na yung mga artista mananaw og whale shark. Sa una kita ko diri nga naa si nakapapicture ko ni Maha Salvador. Daghan kay ko mga na si GB RC2 og si basta ay Jinggoy Estrada. Diri na tan-aw. Ang sige jud og balik-balik diri si Pokwang. Si tan-aw na siya og whale shark. Pagka naglungo. Naman na siya dyan iyang kuhaan ng tubig ang kuhaan. Lindot yun diri na ari ding dapita ang mga whale shark kay kining dapita diha guys oh. Dora jud sa amo ah. Bahadlok mo, kumawala mo ko. Pwede mo saka? Diya. Musaka ko nos Cristel. Hindi ko mahadlok ko. Saka ko na ka. Mahadlok ko. Kuro ginto na na. Malibot na kay lindot to ilang sakyanan guys oh nga to oh. Vincent pasakyas Cristel. Hindi ko sa pag-ato dito. May isda mo yung gagawin sa ilalim pa. Ito na ko dito sa nipit na. Ay dinig ko dito. Dito pa. Balance na. Dili ko oh, nindot kayo ditong lugar na oh. Tara na. Sabi ko na. Kay si Kubi atong kuan to kay nagkuan jud siya oh, Hindi ko siya maligo. kanina. Pakita ka ba? Pa? Feeling ko. Ang among iro maligo mo guna siya sa dagat. Ay, masud na nagtubig. Wala, tibalo na siya. Dong nami uli. Dong nami uli. Ani akong palangga. Palangga nga usahay balita. Hanggang ta. Nandun ko na. Isa na na direct na lang. Hindi na sinasabi. Dapat nagtulog ng ang tatay. Ha? Wala na, hindi mo siya nagtulog. Bugat di ay nagpasod ako dahil. So una guys, daghang kay mga bangka diri nakaparada kaso lang na ngaguba na ron nga sa sobrang ka dugay na nga way kuan kanang dili dugay na pud siya nag-stuck diri kay wala na po yung mga biyahe pa dong Sumilon. Katong Sumilon Island. Nya sa katong niaging bagyo pud na nga kuan ang mga bangka na nga dito na nga guba.
Wala. Gana ni sa kanas Scooby dito o Siwon. Doon na po. Naligo lang gusto ko ng mama. Basta kang lubutan. Hindi ko lago. Dali, isa kay. Ito kayo gusto mo. Kapag. Hindi siya makasaka. Salubong na po siya. Salubong na po. Salubong na po na siya. Dali! Dali! Lala, dali, dali. Dali! Dali na. Ah. Dali, ligo na. Ligo, ligo! Ligo, kumin! Anak ko diri sa balay. Kanang salamat day sa inyong pagtanaw sa akong mga video o daghan pa kong video nga akong i-upload. Ako po mong patanawon sa uban akong lugar nga akong ariyon diri sa Cebu. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless.